Yo! What's up? What's up mga boss? Mayong adlaw, may adlaw. Welcome back sa akong YouTube channel. Salamat kaayo sa pagbisita ug sa mga wala pa nakasubscribe. Please click the subscribe button below at i-click nyo na rin yung notification bell button. Ginagawa mo. I wanna fuck when I'm broken hearted. Everybody, find nobody, so I do it so long. Pasensya kayo mga bossing sa ako ang tingog. So medyo pagkita na ulian, gipis lango patagamay. Pislango patagamay. Gamay na lang ulian hapit. So this video na to karon is 5 kinds of customers sa restaurant. Wow! Kana silang 5 dyan na sila kabuok. Kung napailain, basin gaman na tog part 2. Pero karon 5 lang sa kapay guna-una og daghan. Unang customer is kanang pilosopo nga customer. Mauni sila ang mga customer nga pirming gaisog. Pirming gaisog, murag og sabay pa, murag permanente gidugo. Ug sa lalaki pa, murag mga tao nga wala kalulog sa ilang mga asawa. Ginagawa mo. Sakto ba? Inani sila, mga inani sila. Tindiro, sipon-sipon naman. Murag malimbaligya. Ay, customer. Sa inyo, sir. Sudan, sir, sudan. Ay, dili. Balot to ka, balot. Saan yung tinda dire? Sudan o balot? Puta na, kablong. Sudan yung baligya. Puta na pag sudan mo, ha? Ka. Ay. Sorry kay sir. Lain na lang kong palit, eh. Ikaduha. Ang mga customer nga walay sinsilyo. Ka-experience mo, nga bisag buntag ba kay sayo, kabalo na sila nga watay sinsilyo, tagaan ta nila og 1,000. Bisan gani mo sakay mo bao-bao. Bao-bao man na ba? Kanang tricycle. Kanang tricycle, masakay mo tricycle sa buntag. Naaman ka nakabutang barya lang po sa umaga. Sa mo to ng restaurant? Diyos ko. Buntag pa sa'yo, mga tag 1,000 niya. Daghan kay itong kwarta sa bulsa. Kiling-kiling pa ng mga sinsilyo. Mga inani na sila. Buntag, sir. May buntag. May buntag. Kog, isaan eh. Sabrane. Wow! Isaan eh, sir. Sabrane. Sige. Hey. Trakay Cecilio. 1,000? Wala. Rami sa Cecilio na, sir. Buntag, pangugay, sir. Wala gawin Cecilio, sir. May apachog kayo mong Cecilio, sir. Kayo may halin, gyan. Wala. Ganong tunog palit ba? Yun. Ay, kwarta, god. 1,000 rin kwarta sa pitaka. Puro punani, puro sa 1,000. Puro sa 1,000 po. Sunod sa pitaka po. Sinsya nyo guys, sir. May halin, sir, ba? Agad. Okay. Sunod na lang. Sayang, dagan tayong paliton. Tinahan na yun, Cecilio. Next! Kanay, ubay-ubay, gani. Daghan, gani, ginani nga mga customer. Mga pilian. Ginagawa mo. Pilian. Kusog kaayo mamili og sudan. Sig abri-abri tanan. Kusog kayo mag abri-abri og mga sudan. Ano niya ang pilion, di ay.
Utan ra, bili 15. 15 serve. Halos tanan pangutan-on. Mangayo pag yung naglibring sabaw. Wala sila. Inana na sila. Diyos ko, di mo maulaw. Kaulaw. Loh, grabe, nagana kay Sudan. Uy, pila ni Choy? Kani? Manok. Pila? 30, sir. Tag-30 na. Kana, tag-30 po. Manok. 30. Ay, Bisaya, sir. Manok. Kana? 30. Bisayang manok, Bisaya. Okay. Kaysa utan, oh. Paimunggos, sir. Pinirito. Latan, sir. May igsabaw. Init. Napoy kuan, sir, oh. Fried chicken. Benchingkor fried chicken, sir. Sinugba. Napoy sinugba. Grabe, nagana kang sudan. Uy, lami ako yung mga sudan. Uy, uy. Ano lang ko na ka, Choy? Utan. Munggos. Ano lang munggos? Utan. Munggos. 15, sir. 15 ra. Maniray mo, ha? Utan munggos. Isa. Balot, sir. Balot. Okay, balot lang. Choy, tayo na tag tubig na, Choy. Uhaw ka gito, uhaw. Ha? Oh, may tubig, sir. Tubig na, sir. Libre na tubig, sir. Salamat, Choy. Salamat, ha. Ganahan, hindi kong palit rin yan. Libre ba, libre. Libre tubig. Salamat, Choy, salamat. Ikaupat. Pat na, isa na lang. Pat na. Ikaupat. Kanang customer nga si Aray Tuyo. Kanang bitang lipay kay ka kay Gavan, dagan kaayo. Wow. Munong sa tungod sa inyong tindahan. Then pag naog, kunuhay mamili, milig sudan. Pero ang tuyo, Ginagawa mo. mag-CR na ito. Mangayo pag tubig. Mamili pag bugnaw. Ano ba bugnaw ang tubig mo ngayon? Hirap ng buhay. Antos inahan. Lah, ni asudan. Ay, Choy, namoy kuan, Choy. Namoy. CR. Oy, sir. Ay. Nara, sir. Sa kilid, sir, kanang putig sira. Sa kilid. Kanang putig sira. Sige. Ay, amoy, bugnaw tubig po. May bugnaw tubig. Na, sir, nami tubig. Nami tubig da, sir. Dispenser. Bugnaw, napunay init. Gusto ka mga pesar, kape na init. Bugnaw, napoy bugnaw. May ako bugnaw, ha? Panaog siya, ako bugnaw. Salamat. Muna sila ang mga customer nga si Aray Tuyo. Sunod. Last. Ikalima. Ang mga customer nga mangita og wala. Mangitag wala. Ginagawa mo. Kana bitang sa kadaghan kay sa inyo ang sudan nga giandam ang pangitaon katubag yung wala. Bangitag bisag lami kay nang gipang atubangan. Murag tindero lamion. Mangita gyud atong naamoy kuan katong manok nga gibutangan og tangla daghan kaayo. Sa man ga-request lang ta kadaan akong palit. Ikaw ha. Last na lang mo ha. Kamu ha, last na lang mo ha.
Last na lang mo. Tama mo rin, sudan choy, kani. Kay utan choy, utan. Mauro lagi na mo sudan, sir? Mauro gina, sir. Kani, sir, wala yun ni sir, oh. Leo. Utan po ni sir. Tubang kwan, puso. Puso nga, salad ba, salad? Aw, lagi may ato, sir. Kaluto sa mama ato, sir. Wala. Niinda ka ito ba? Kaya ito. May magluto to. May magluto, dili. Okay, sir. Basig ugma, sir, ana. Ay, ugma. Sige. Ito na lang. Kami magluto kay puso ba? Salad. Kami. Sige. Tulad na lang siya. Ugma na lang, ugma. Sige, sir. Salamat, sir. Salamat. So, maoto sila tanan. Katura sila tanan. So, kung naapay kulang, pagama ng tag part 2, ani nga video, tapos comment down below kung naamoy ka-suggest nga ug unsa pa man gani ang mga types of customer sa restaurant. So, kana lang sa pagkakaroon, salamat kay sa pagtanaw. Ug kung nalingaw mo gamay, just leave a like ani nga video ug comment na lang pod. Then, ayaw kalimot ug subscribe. Ug again, pasensya kay sa akong tingog. Kaya gipis lang ho in taon ko. Ug na mo'y tambal ya, tagay ko yung tambal be. Ginagawa mo. Bitaw joke. So, salamat kayo sa pagtanaw ug kanilang sa pagkakaroon.